Kabalaka ug pagduha-duha ang mopatigbabaw nga bation sa publiko kung maghisgot og adoption ilabi na sa impluwensyal nga ilang makita sa telebisyon o media. Sama sa kontrobersyal nga magguwad sibling murder case nga ang adopted child nga si alias Janice miunay sa pagplano og pagpatay sa iyang duha ka igsuon nga silang Gwen ug Boyboy ni atong 2021. Gani karong tuiga na feature ang istorya sa pamilya Magguwad sa usa ka television drama anthology series. Apan ang Regional Alternative Child Care Office 7 kon RACO 7, miklaro nga dili tukma ang paghulagway sa media sa mga istorya sa adoption dinhi sa nasod. Mipadayag ang nangu sa RACO 7, Concepcion Solera, atol sa gipahigayon nga Open Line News Media Forum karong Martes, Hunyo 24, nga nakadala kini og sayop nga pagtuo kabahin sa adopsyon, ilabi na ang suspect sa maong hitabo dili legally adopted sa pamilya Magguwad. Nagsulat gid sila sa ABS-CBN para ma-clear pud kay naamong gyud mo na giingon daghan na ang misconception about adoption kay dili man gud to siya legally adopted. Oo, katong with the Magguwad case. Kay naa gyud siya proseso nga giagian. So isa ana, so naay assessment tapos mo undergo good especially mga 5 years old above nga mga bata na mag-undergo gid na sila psychological evaluation. Subay niini asoy ni Solera nga padayon ang ilang paningkamot sa pagpasaka sa adoption rate sa rehiyon. Dinhi sa Central Visayas, kapin usa ka libo ka mga bata nga nagpaabot nga ma-adopt og kasamtangan gipahimutang sa ilang mga residential facilities. Sa datos sa maong buhatan ni atong 2022, mikabat na sa 207 ang adunay petition for admin adoption. Ang 121 niining adoption case nakadawat na og order of adoption. 99 adunay certificate of finality ug 11 ang adunay bag-ong certificate of live birth. Mipasalig si Solera nga libre ug mas dali na ang proseso sa legal adoption sa nasod tungod sa Republic Act No. 11642 o ang Act of Strengthening Alternative Child Care by Providing Administrative Process of Domestic Adoption. Sa adoption process, so muna administrative na gid siya, dili na gid judicial. So muna pinakasayon. Para kung naay gustong mo adopt or naay gi-process gid nga adoption is dili na ingon nga magtago or kanang maikog or gustuhan lang gyud sa mo adopt or mag-process sa adoption is ang mga requirements. Samtang gipahugtan sab sa ilang buhatan ang monitoring ug pagpatuman sa tukmang proseso sa legal adoption. Ilabi na sa pagtumaw sa mga kaso sa baby selling ug pagpangabuso sa mga bata, pinaagi sa peke o abusadong paagi sa adoption. So with the close coordination sa ilaha, sa kay isa man pud gid na sa among gipanghingusgan ang ma-stop na gid ang baby selling, mo nang dapat mo agi gid og legal adoption. So naay coordination gid sa DSWD and sa PNP or NBI or sa mga otoridad gud and even sa iyakat ng mga members sa agency. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.